Sis, asa mo itong lipstick yung i-order pa? Pero ngayon, pipino, sis. Naku, saan mo ko pipin yung mas gahay pa mo sa imong naong sis. Asam tong pipino, sis. Uy, hala, sis. Mahal biya kayo itong lipstick, sis. Gumayalag butang, ha? Ako mga barkada sis no? Mga shufo kaayo. So, di abas, di habish. Para batos lang kabalo ay sigsaba di, ha? Oo, bitaw no? Ay, psh. Sige na. Ate maong si itong mga gahi sa kabangkalan sa daki to. Mga bayot mga animal eh. Ako di mo si Rich nila kay murag kailam siguro niya. Yan ang masuko man sila ingnon ang BTS nga BIoT nga. Ang meaning sa BIoT, Basic Information of Technology man. Uy Rich! Ate buangas nil. Katoy mo mga barkada ba? Mga bayot mga animal eh. Ano man? Ang nabutang sila pulbos og pipino og lipstick. Ang naman dito sila mga bayot dito sila. Kisa ato ba? Si Kuan ba si Christian og si G-Pax ba buguan mabangas buang lagot sa bunimo. Kabuang. Mo man ganito yung mga gahi dire. Pag nagkuyog ta adto bar mo tuyog ka sa kuan. Sige, tara. Ay, malaya naman niya ka pipino. Yes. Akong crush yun sa Rich Nail yun ay kay anong macho ba? Pag kumandak ko Pasabro sila dapita ba? Karay, mga buhay. Hoy! Kamu nga buanga mo ba? Sis, tasakpan to sis. Sis, patay tanan ni sis. Nasa sila, sis. Ay, wala. Mga brad, mga bayot na mo. Ngayon pa tayo kaligo, mag-overnight. Isulti lang tamo sa mua kay dawat ram kay muna mo. Tanawa ra lagi. Mga bayot gina sila lagi. Usi bayot. Yup. Bayot. Bayot. Manayo ra mo ang di ba wakis ni? Good. Saan ang taon mo eh? Kito na to sila. Awa, watch and learn mother. Trio. Thank you, America. You've been far too kind. Ha? Si Bayot? Si Bayot, ha? Bayot ha? Si Bayot. Bayot? Ha? Bukta may pulbo sa kay manaya ro mi, oy. Tanas, sis. Ano dito? Nawa lagi. Diingnan di ka nga dito mga bayo. Namulbos ra to sila kay manayam to sila jabawokis. Suri. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer, motherfucker.